Hello guys, gasugod na ko og demolish diri sang garden. So sayang pud kaadto kay napalagi mga tanom. So gid na jud na tay demolish kay gamiton na nila ang juta guys. Okay guys, luto tag alinda. Hilo niya mo ang kusina guys. Si Papa Edi naka-deliver na din sa og duha. So niabot siya og 4, 5, 6, 7, 8 siyam ka tab. Guys kay lami kayo ni siyang pagka kuan kay sabaa. Uli na nag-deliver. So diyan nas Papa Edi naka-uli na silang duha di mo nag-deliver. Salamat kadto naka naman naka 900 ta. Diba dali ra kadto ang kwarta. Luto ra ka og kuan. Minatamis. Kaon gali ko guys oh. Nicole guys, sige ka nag simba, ha? Wali ganing palit og anak, nakalimot ko palit og prito na lang lumpia. Mahaw. Anas Nicole guys ga simba. Yung hapon naman may magsimba ni Papa Edi. Naitaligsik. Thank you Lord kay nabuwa. Hala na lagi nagdalag umigas diri. Ma. Bantay lagi niya nitong manok. Haman. Good morning tong tanan guys. Kuan ka nang gaba mi sa mong kuan dito guys kay di man ang hamong lugar. Kay magkuan na kuno sila na gamitin ako nilang yuta. Manang ang ibalhin na mga taong dari ug kuan. Mga ubanang tanom dari na pa. May ndag maputod na ni kay ro maka tanom na ko diha. Seed na lang kong balik. Hindi rin nadabot na dauban ng kuanak. Sayang ang mga tanong dito guys ba kay naran kay mga bunga. Niya. Need na kuno nilang maguba kay kuan. Hindi mo na sila balay siguro. Mga amuhang bugo na lang tong dito. Sayang na bunga na ra ko basa. Kay nahimo kay di man nato yuta. Among yuta kay sama na nga dari oh. Kani mo ni utlanan ng kani bulyas. Ay pahipos na kay uy, na yun oh. Gubitay, sayang.
Ikaw pang pala yung bitin, oh. Lubitay. Himo guys kay gamito na ni kunog yuta dari. So mamalhin na naman ni amuhang kuan. Sayang yung mga talong. So mga tanong ba? Balhin na naman na dadto dapit oh. Nagseed na kog usog dani kay ngani bunga na rabaghang kuwan diha oh, kabasa og bitwa. Balag diri lang kag sa godon. Kato gubon sa nato dito sa sayin alugbatin hang gitanom oh. Napadjugod gitanom diri nga upo. Upat ka punuan to ah. Yung mga rito sila karon di. Ano balhinon na naman na daan. Kanang manok ang tangon na balhinon ako dados ko ano. Service ko orang naghana guys, so arong makautan sila dari. Kay di na madahas perting naghanang bunga. Day umuutan to si muhang isuon day. Utan man po mi ana. Di ba umuutan ang coast guard ni si balik ani na mo sa tagaan ko niya uban ba. Coast guard ang ganahan ani kanang lami sa puso ana kay tunuan. Ah. Mimi. Nung sa naman ka to nahinuan na sa? Gipihan na mo. Ang kini. Wala man goy. Ginunod sa bahay dito sa dako. Nasunog. Gahapon hapit. Ug wala makatay eh. Gibunalan ako ng buntag. Di la ba yun niya ipi? Di la ba yun niya ibukad iyang kamot iyahag yung Luoy-luoy di ko. Yan mo si Tom Tom. ako ang gikuan Si ay Jiri kay napamayayay. bunalan ako. Mambi o mga pinangga na mo ni among nga mga kinit man ni mga kinitan. Diyos kila mo. Yaway ka? Siya. Hulog sa dapugan niya na makay ka. Kadyo. Di agani gilunon niya. Yaway nadali ni mo. Itin kit ani junior wala pa to. Hala napasuan dyan siya. Hapit. Di Kaluoy. gi akong gibunalan og buntag. Ang kamot. Di na ba yun niya ibukad iya yung ikumot. Susunsaw na dyan nasugbak ka. Kuya ti ako ganin mamuna gani ko ana guol gay ko ana. Gulo lang ako gahilak na galing ko ani kay Louie kayo. Amo ning gitambala namin namo ni nya wa may kuan. Wala man guy si tawag ani. Tambaw diri iringgo na. Amo ana gid diha maron ni buntag. Atuni biyan og usog day. Yaman ang jiri uy. Og diha pa na ipit mo ko ana. Louie kay ang jiri guys. Ligo-ligo ko singot kay kuan day ko dadto sa among garden. Kay gamito na kuno noy lagilahang yuta didto. Di gibahin ni mo. Walhinon lang to man tayo choice kay di man ato. Dili ko makagamit. Kuan oh. Imo ding ikuha ko lagi kawat na magkapudad to kay nawa man. Ikuha pa jud to ko bisig aron makatilaw do siya tidaday ba wala nawa na magkapud to na rabay mang nuha. To daghana ka jud guys oh. Oh, among kinit oh. Oh. Napoy among langlang oh. Daghang palangga oy. Pat niya mong wingwing dire. Kani pila ka year naka kinit? Huh? Dugay-dugay na po ni kinit oy, mag 2 years man naman po ni siya oy. So lang maglaag manggug ka. Yes, Jiri, o dali Jiri. Wala mo guy mo tambal diri kuan go diring. Musulod na sa diri. Tanawa guys so na muwak na oh. Tuluran ni si Zaka kuan
Kali jud kay mahal kayo din sa Shopee ni oh. So dari sa kusang amo guys. Nice ka doon. Diba nice ang pagkabutang. Ay, dapat day sili. Kaya dari magkukutig paniud to guys sa akong amo. Ari po bi manggiluto ba. Sili utan. Day na sili day. Para sa utan. O di anin tambok na kalikay ni siya o bago pa rin nilipat ni. Ari raman ko dari guys mga susi-susi raman ko dari uguan. Mga alaga. Hindi puno na siya diha o pare-pareho na siya diha. Nari yan na may yung gipang tugsok dari day nga kuan nangka nga itong gipang kaon nga nangka ba nga kuan tamis. So magtanom po ko sa abo dito guys mga utlanan kay mo lagi na guys kanang sa utlanan na jud ko magtanom kay punog maka sildo ko na siyang butangan og koral ba. Diya sana butangan og mga tanom. So murag na okay na sila dari guys nga gibutangan na mo ni siya ngani oh. Nawa na kadto masunog ag mga tanom. Na day tanom dali nga kuan oh kamatis. Na namunga na ang kamatis sa tiday oh. Oh, bunga na. Ang uban man gud kay magtugsok sila sa kay ngana ba nya. Ilang paalibutan og tugsukan og kuan ba para di mo di man siya mo liili. Imong puring tawag ato. Kay kana bunga man ni siya oh. Ang makita na ko kay panghuaon nila mga ingani kay ro makabunga. Suckers. Tanom biya ko ng suckers. Ang katong mga kita ko sa kuan. Natumba man. Basig mo. Di daga. Di sayo tusukan. Akong bubo ra gyud ako pen ayaw bubi ako re bubo kay kinilis or dili kadto ako mga hinulom. Kani mubuwak man ni Sige gyud na kinilis ng ilaha o hinulom. Kay ning kuan na siya ning ayo-ayo na siya porma. Kani basog na ni kay sila kung gibubuan ni kinilis. Iba. Dili iba. Katong Star nga. Star katong kuan god wala balingding. Katong gagmay. Balingding man balingding. Tamis. Balingbing lagi. Bunga jud ni. Basog unta. Tulo ba to ni sila. Agusa dito namatay man duha man giatbang na ko diha. Kay di imo man ang gikaang sa una niya yung gibalhin sa kay gamay pa to liso di ang gitanom sa kaang na gitanom. Diri nawala ang usa diri Yung dito man ko ana sa lawyer katong sa pagkuan ko namo sa yuta sa lawyer na am sa lay daghang na kuan kanang hinog nangayo jud na pakakuan na ng hinog. Nice kayo na kulay pink Ang imong insulin nga kuan na to ako galing imong gilabay ako gitanom. Kuan mao ni ilang nilusot ra ba na sa diha okay ra? Okay lang. Love kaayo ni nila kani nga kuan. Kay ako ni sang gituyog tanuman. Mabuhi ra man ni siya og diha okay ra na kana siya. Kay ako mong balak ana pataason ako diha ba. Kuan jud ang butterfly. Ako ra na siyang baatan at tiday niya akong pataason maguna sa diri kay pataas man nimo dako. Nya humot ba na siya. Mao na
butterfly siya, kuan sa Huh? butterfly. Humot kaayo oh. Basta mamulak na anhaon yun na laylang. Ako na sang gipataas kaya ako nang pakaputon diha. Sa babaw. Mimi, dali. Kay init na, dali na sa sulod. Dili maglaag ha. So guys, mato ang video rong adlaw guys, anang na busy lagi ko. Kuan kanang amo na ni sigurong butangan ha siya na ni og kuan kanang sien ato kanang ikural bitaw guys kanang pareha ani ba? Asang kurawon kay namo gyud usahay kuan. Manggibugno bitaw mga iring gabi nagabugno ang iring. Makuan mga igo ni hang mga bumbil na hindi para baka sa kuan. So among utlanan guys dari nga na. So diri na po na siya na kurawon karong na po sila agihanan dari. Dari na po taman sa kural na ho guys. Kanang makaagi ra pud ko dari sa kuan ba. Kurawon na dari taman ana antud libot dari sa likod. Kay among utlanan dari ra taman. Kani oh. Kani utlanan na mo diri ra na ang gitam na po na siya og kuan. Gitam na nako og kanang kuan mo magbutang ka og sa kadupa nga right upoy ba. So kana utlanan na mo na sige kuan ni Dante na Mani mong utlanan diri sang gitindog. Diya kani pod guys, kaning tuluan sa atop. Diha. Dito po sa hanggi putol nga Sirigulyas ba. Mapod na siya mong utlanan. Utlanan dyan na muna ang gipangtamnan ng mga utlanan ba. Kay upat ba sila kaigsuon ni Papa Edi. So manang na diha guys. Tanga na si Janhaw pareha ba ito dito sa pakaputan na ang palaya para dari na lang bug ko magpakapot og kuan mga tanan ba sikwa. Kaya sikwa pwede man ipakapot sa kuan. Ipakapot sa kanang murag sa tawag na barato ra man ni ingani oh. Kay kahang palit dani kaning hantud didto. Kuan ra man ni kataas 500. So kahang palit dani nga taman didto guys sa babaw kani ngani 500 na hang palit. Kay usa ka roll ani nga taas na kaayo. Kuan 250 pa man to basin karon tag 300 na. So diri siguro nga na kaya ako nasang butangan og ingani ba para di makasud tong mga iro. Na si Dante di na pud makagawas. Ditso na siya guys. So man ang plano nagisweldo na pohon sa kuan guys anang pa kurawan na diha na para di ma bugnuan ni atihang mga tanom. Kay nag kuan man ko guys ga seed man kog daghan kadto nga mga bumbil kay mo lagi na guys na mamalit. Halanak ning buwak ng atong bumbil nak aw ning buwak. Ning kuan na ni sanga na. Sumam ni among gi-order ni Nicole sa Shopee nga bumbil. Kuan is tag 20 ang usa ka ingani ba. Usa ka order 20 pesos. Diyan nabuhi na. Nanabuti ni nga ri ganiha guys kay ning kuan ba. Ning palit og bumbil maestra si Ma'am Rosie. Daghan kadto kog bumbil dari mabaligjaan na ini nas likod. Uso katong ganahan mamalit. Pwede ra jud mo mga ri dari na makapalit ra mo tag 150 to 50. Wala dari guys oh. Kani nga ning kulura. Dali ra makadto ni sa mo buwak. Diri na lamang ko guys ug maputol lang ko andari na lamang ko magpa himo og trail maputol na ni. Maghimo kog trail sa kuan ba. Diya. Kanina man na yung mga order naman na siya oh. Kani oh. Kani yung ganahan mong palitan ni 350 ni siya. Kuan man po ni siya kanang duha ka klase na kari pino ya kari. Kani nga na sa duha ka klase na siya na lang itanon. Mga to guys kay init na kaadto guys. Unja basig na mo update diha nga wa ko magluto, was ko magluto og paninda magluto ra ko og makakuha na ko permit buhon. Kuha na lagi guys makapagluto ra lagi ta. Kani gali siya oh sagol gali ni oh. Kalipay og
Kani oh. So mga hapit-hapit paron mini Papa Idi nag-out ni Papa Idi, mga hapit-hapit na pud kog panguha og bumbil. So thank you for watching guys. Salamat ug amping ampo tang tanan. Salamat kay Kadsos sa inyong pag tanaw nihang kuan bisag late ko kanunay mag-upload. Mag-upload lang gyapon ko madyo naman guys makatigom-tigom ta mga duha ka buwan ta tinigom natin in-upload guys maka-sweldo ra ta. Karong buwan naman guys wa ko naka-sweldo kay 54 ra ka pinaghang dollar. Sunod buwan maka-sweldo na ta. Thank you for watching guys. Amping tang tanan. I love you all.